Nagbaktas kapin sa usa ka oras aron lang maabot sa sibyaanan sa brigada. Kining 5 ka mga lalaki, tipik lang sila sa dulan sa 50 ka construction workers nga wala masweldohi, 3 ka semana na ang nakalabay. Giingong nagsuwa na lang sila og asin aron makasurvive og nagsalig na lang sa hinatag nga bugas gikan sa kaila nga naluoy sa ilang sitwasyon. Kini ang gipaambit ni Rosilo Bonghanoy sa ilang kasinatian. Sir Jolas, naging may pagkaon, yatagan mo niya 56 palit o sa kakilong bugas. Ato, nihapon may suwa mig asin. Pagkabuntag sayo may nang lakaw gikan sa kabangutan. Padong sa brigada niyo sa FM usa ka oras ug 15 minuto sa mong paglakaw namin mamot diri pagi may ana pamaham. Antod karon. Tungod sa ilang kasinatian sa kalisod nga way sweldo, midangob sa Brigada Action Center. Diin maoy ilang gituhuan og gilauman nga sila masweldohan. Matod ni Bonghanoy og mga kaubanan nga gisigihan na lang sila og saad-saaran nga sila sweldohan apan mag-upat na lang ka semana nganong wala paman. Dugang sa mga construction worker tungod sa sitwasyon nga walay nadawat nga sweldo, apektado sab ang ilang pamilya nga tuas sa probinsya. Labi na ang anak nga nag-eskwela nga nagsalig sa padre di pamilya. Wag may masweldohi. Mo na nga akong bata gani nag-eskwela, wala ka eskwela kay wa may pamplite. Og wa sa ko kapada kwarta, nagutang lang sa to sila para makakaon sila. Mayon taog mga pasweldo na ko ni Sir Art pa-eskwela sa dakong bata. Ang Brigada Action Center team mihimo na og pagtagad bahin sa ilang kahimtang samtang nanawagan ang construction worker ngadto sa ilang kontraktor. Ay Sir Art, mayon ta maga-sweldo na kanamo, nabot yun mi diri sa Brigada News MC po. Tungod sa imong saad nga tulo nam ka magingon aw kaupat karon og di gyapon ka sahod kalima na ron nimong ingon nga silduhan na may nimo ron. Unta wa gyud milaing gi are kundi para makatabang ning brigada ni CPM nga makatawag sila nimo nga masilduhan lang mi maora gyud na wa gyud mi ingon nga unsa pa imong gi kuan mga sildo ra gyud masilduhan mi okay na mi. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.